Welcome back, everyone. Today, we're diving into the exciting world of the Goiatera Festival 2024 in Basik, Lapu-Lapu City. This year's celebration brings a perfect mix of music and tradition, with a special focus on the ritual showdown. The Goiatera Festival is not just about music, it's a celebration of the rich cultural heritage of Lapu-Lapu City. Held in Basik, this festival pays homage to the artistry of guitar making and music, while also embracing deep-rooted cultural traditions. One of the festival's highlights is the Ritual Showdown, where groups perform cultural dances and rituals that reflect the history and legacy of the community. This showdown provides a dynamic blend of performance art and spiritual expression. The Ritual Showdown sees different teams from around the region competing through energetic performances that merge music, dance, and storytelling. The performances are filled with symbolism, highlighting the significance of the guitar and the local customs that have shaped the city's identity. In addition to this, the festival also features performances from top guitarists, workshops for aspiring musicians, and an exciting guitar jam session where traditional sounds meet modern influences. The inclusion of the Ritual Showdown in the Goiatera Festival adds a deeper layer to the event. It's not just about showcasing musical talent, but about preserving cultural practices that have been passed down through generations. The mix of music and rituals brings out the spiritual and historical essence of Lapu-Lapu City, allowing participants to connect with their roots while celebrating the modern artistry of guitar playing. That's it for today's feature on the Goiatera Festival 2024. If you're as excited as I am about the blend of tradition and music, make sure to like, share, and subscribe. What are your thoughts on the Ritual Showdown? Let me know in the comments below. Mula siya po, nahinduman ko pa kaniyatong 1941 sa panahon sa mga Hapon, kung diin kita nakibiso, ang atong ipakita atong pagkaiso, kitang mga maribaguhanon. Karantay, akong dublihan akong pagpaningkamot o pakibiso para makabot na itong atong mga pangandoy. Mahal
Maria, ato ng ubanan sa pag-ampo ang inyong pangandoy ug ato na nagpasalamat ni Senyor San Francisco. Ang pagkipiso o pagpaningkamo mahatag ka na dakon ang usan kung kita magtinabangay. Pagdayon sa paglambo, Juan Maribago. Contention number 1 ang pulungan sa patikisan na Locanon.
Aniaday ko karon para porman nga pangayoon ng imong basbas para sa among umaabot nga kasal. Uy! Unsay kasal? Dili ko musugot nga ingon ana lang pasayon. Kay ngano? Sigurado na jud ka nga imong igugmaon og unungan ang akong anak. Oh, sigurado na kayo sir. Ug maumon ka na, dawata nga kung mga hagit kanimo.
ka ng tawhana. Unsa? Imuha? Kita ka ani nga naa sa akong mga kamot. Ang grabe ka maanindot na bulawan ni gitara. Tinuod pa kaha na ayong istorya na imuha dyan ng gitara. Dili ka na tinuod kapitan. Ako ka ng gitara ang iyang gikuptan. Kaya masuya siya sa kamaanindot sa tingog sa akong bulawan ng gitara. Bueno, aron mahapsay ninyong problema, ang binanggulawan ng gitara o tungaon kini sa duha. Mahit pa kapitan, para naisilbi sa ako ang bulawan ng gitara, aron ako kining magprenda. Unsa? Ayaw kapitan, ihatag na lang na niya ang bulawan ng gitara para dili kini maunsa o usa sa tanan, tibuok o kompleto pa ang bulawan ng gitara. O ihamyo ko na lang kanimo na imong pag-aampingan o panggaon ang akong bulawan. Kabalo na ko kinsa sa inyong duha ang tinuod nga tag-iya sa bulawan ng gitara o ihatag kini nako sa tao nga nagpamatuod nga siya ang tag-iya ni ining bahandi o bulawan ng gitara. Ikaw ang tinuod nga nag-iya ni ining bahandi o bulawan ng gitara. Salamat kapitan, naibalik mo dyan sa ako ang mga kamot ang bahandi o bulawan sa akong kinabuhi. bulawan ni gitara. Tinuod pa kaha na ayong istorya na imuha dyan ng gitara. Dili ka na tinuod kapitan. Ako ka ng gitara ang iyang gikuptan. Kaya
maalindot sa tingog sa akong bulawan na gitara. Bueno, aron mahapsay ninyong problema, ang binubulawan ng gitara o tungaon kini sa duha. Mahit pa, kapitan, para naisilbi sa ako ang bulawan ng gitara, aron ako kining maprenda. Unsa? Ayaw, kapitan, ihatag na lang na niya ang bulawan ng gitara para dili kini maunsa o usa sa tanan, tibuok o kumpleto pa ang bulawan ng gitara. O ihangyo ko na lang kanino na imong pag-aampingan o panggaon ng akong bulawan. Kabalo na ko kinsa sa inyong duha ang tinuod nga tag-iya sa bulawan ng gitara. O ihatag kini nako sa tao nga nagpamatuod nga siya ang tag-iya ni ining bahandi o bulawan ng gitara. Ang tinuod nga nag-iya ni ining bahandi o bulawan ng gitara. Salamat, kapitan, na ibalik mo dyan sa ako ang mga kamot ang bahandi o bulawan sa akong kinabuhi.
gitara, mga tumbahani. Papa, kining gitara, simbolo sa imong sakripisyo o pagpalikam kaysa imong pagabas-gabas o pagliha-liha. Nabantog kining gitara aron mapalambo o maipasigal o kining sa tibuok kalibutan. Kikan sa iyanong panglabuhian o sa mga nindot na gitara, masama ko ng pagpuyong sa mga maribagohano. Kumikan sa kayusahan ng pagtinabangay, sa pilang kadekada na palambong kini ang gitara, uguban ni ini ang akong kalambuan sa matang maribagohano. Atong nasinati ang kalapuan sa batang maribaguhanon. Ginimas na ilawa, gitara. Contingent number 4, Papong mananayaw sa Kabatakunay sa Sitio Tuyo.
sige pa, kay malate na ko. Bye-bye pa. Imna na na imong tambal pa. Mike, agenda kita yung Musical Contest International. Tungkol kay ikaw ang malagitan ng potential. Ikaw ang marepresentan. Pa, kabalo ka. Ako gipili ni ma'am para ma-representar sa among school. Mao ba anak, gamita kining gitara kung panintamo kung mahimo kang malumpuson. Good evening, everyone, and welcome to the special musical journey. Tonight, we're celebrating the beautiful sounds of music spread around the world, showcasing the unique talents of all performers. Introducing you guys to USA. The Spinning. Introducing the Philippines.
grand champion is the guitar instrument from